Gipaubos og health assessment ug gidala sa laing medical facility ang 22 days old nga masuso nga gibaligya siyang kaugalingong ginikanan. Kahinumduman nga na-rescue sa mga otoridad niadtong Marso City ang maong bata ug napriso na ang mga ginikanan niini. Matod sa Cebu City Department of Social Welfare and Services, kon DSWS, nga samtang gimonitor ang kahimtang sa masuso, ang ubang 7 ka mga igsuon niini gipahimutang sa balay sa ilang paryente. Ipaubos pasab ang mga bata og psychosocial support ug rehabilitation. Amo siya gibutang sa ilang relatives. Naatay social worker sir nga naghandle gid sa mga bata. In terms anang with regards sa katong pagbaligya. Newborn nga baby is naamantay connect pa ta sa other agency, government agency, and i-check tanan, medical, in terms tanan, gi-facilitate sa mga social worker, then temporary shelter, temporary pa nato sa center. Nagkanayon ang officer in charge sa DSWS Portia Basmayor nga subayon pa nila ang giluwatan nga pamahayag sa usa sa mga bata nga mibulgar nga palitan sila og cellphone sa ilang ginikanan kung mabaligya ang ilang manghod. Lain nilang sutaon kung drug exposed ang masuso tungod sa mga pagduda nga adunay kalambigitan sa illegal nga drogas ang inahan samtang nagsaba. Gipahimug-atan sab ni Basmayor nga angay likayan ang illegal nga transaksyon sa pagpamaligya ug pagpalit og mga bata. Ang angay buhaton mao ang pagsunod sa legal ug saktong proseso sa pag-adapt og bata pinaagi sa CSWS. Subay niini, nagtinabangay ang CSWS ug ang Women and Children Protection Desk kun WCPD sa CCPO sa pagbantay niining illegal nga modo sa dakbayan. Nag-coordinate man ta sa WCPD with regards to investigation, with regards to rescue operation. So mo-contact man dayon nato ang mga uptick ng mga police officer sa MOA, sa DS. Then para sa dili lang kay kana nga barangay, kung dili naman po basig na pay uban nga barangay nga wala lang nakita o wala na nakikuan ba sa information kay tungod kay 80 barangays baya ang Cebu City, din ang atoa is more on social media bitaw. Gitakda sab nga mopasaka ang CSWS og kaso batok sa ginikanan, middleman og buyer sa bata. Posible nga mag-atubang sila og kaso nga human trafficking. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.